Kanhi Cagayan, de Oro City Mayor Vicente Imano magpabilin sa intensive care unit aron makapahuway. Si Imano anaa karon sa ICU sa Capital University Medical Center human kini gidala sa ospital ni adtong Sabado sa buntag sa wala pa masuta nga sakit. Apan giklaro sa anak ni Imano nga si City Councilor Nadia Imano Elipenga nga okay lang ang kahimtang sa kanhi mayor. Dugang pa sa konsehal nga magpabilin lang usa sa tambalanan ang iyang amahan o anytime karong semana kini ma-discharge. Samtang si Councilor Alex Dacel, tigpamaba sa padayon Pilipino, nagkanayon nga gidala si Imano sa ospital tungod sa hypoglycemia. Ang hypoglycemia, usa ka kondisyon adin adunay abnormal nga low blood sugar ang usa ka tawo ug moresulta kini sa pagkakuyap, seizures o coma kun dili kini maatiman. Matud ni Dacer nga anaa sa ICU si Imano dili tungod kay himatyo na kini apan aron makapahulay lang ug mapalayo sa mga bisita. Dugang pa ni Dacer nga padayon ang kandidatura ni Imano ug dili makaapekto ang pagka-admit niini sa iyang pagpapili isip mayor sa Cagayan de Oro sa umaabot ng 2016 elections.